Hello guys, here kami ni Alan sa sementeryo kasi nagpatingin kami sa albularyo. Si Alan ay gidanggaan sa akong lolo. Na sabi ng albularyo mangdagkot daw mi. Kay gidanggaan si Alan. Ipangayuan si Alan sa iyang kuha guys. Sige magod si Alan og kuan panagat na kato akong lolo kay nanagat man to naibog daw akong lolo sa kuha ni Alan kaya pangitaon pa namo kay murag gisagbutan na. Among pangitaon guys kay murag gisagbutan. Uy tabi Jimmy. Pero murag dani ra gito dapat guys kay murag gikuanan to ni ate. Iya tong gipahawanan. Dani ra man to dapat ay dani ra to dapat sa kuan. Klaro ang uban. Napapagyud ko guys. Dugay na sa kuha na kanhi. Atong kalag-kalag sa kuan rami ng dagkot sa dakong cross. Kaya maghanap-hanap kita na ni karon. Pero murag dani ra lagi itong dapita bay. Kaya akong nakuanan dool dani sa may kuan. Nga. Dool sa kaning gihimo nila nga kuan oh. Stage kaya dani magmisa ang pari kong magkuan. Ha? Ngalan dadto. Dinira to dapit nga side tayo. Wala to dia dapit. Basta kaya dani to dapit nga side. Nay ko ano pero dili maklaro ang iyang lettering. Sabi. Ano man ni? Ha? Jose ang pangalan dadto. Dili man ah. Papagyud ko guys as in. Pero among panangitaon. Tabi maghanap-hanap kami dani kung asa. So dili to dani dapita sa kuan daplin dalan. Mo dani ra to dapit nga side. Akong timaylan na to guys kay ang cross kay inaani man siya. Inaani man ang cross ato. Dito dapit nga side. Pag makapandagkot lagi kay dili naman magkuan. Pananayon mo natin ka. Wala ko nakabalo dito kung giunsaan to niya. Dara kadapit. Murag natungaan na lagi to siya, murag gamay na ba? Kananay nay kaabay. Di kita to makita eh. Di, chat raw daw na ako si Ate B. Kung asa dapit nga side. Kana daw ang kuano, kanang natabunan. Ha? Absuelo. Erlinda Ki, bago balik na siya. Nidaghan na bago na ni guys. Pero katoy ni Lolo, dili na tumabayan kay murag piot na. Kana daw na natay. Kani tayo. Dili na tumagpaingon diha.
Basta kay Dani ra gid to dapit nga side. Kana daw giabay da na oh. Kana isa. Kana. Sagbutan na kayong sementeryo guys. Anara ni siya makuan og kuan na. Tingkalag-kalag. Asa makatus niya? Hindi ba sa panan ng ngalan? Dili to mapana kay gi kuanan to ni utro ni ate. Iya tong gi kuanan. Ang akong nibalaan gid kay didto ra siya dapit oh. Ay sakay kontakon na ako sa ate be. Mula. Ayan guys, sa wakas nakita ra gid ni Alan ang puntod ng lolo ko. Ayan, gisindihan na niyang kandila. Dagan ta lang galit sa Tinawagan kasi namin nako si ate. Ayan, ano kami niya. Ayan guys, dugay ka naman nakita guys. Nakapangay pa kong tabang niya ate, nakapanawag kung kuan. Asa dapita kay si ate may nagpaimuan ng cross. Nang nakapanawag pa ko niya guys. Ayan. Yan ang asawa ni Lola, ay bana ni Lola. Mananagat na dati guys. Kasama kami niya palagi kapag siya ay nagpunta ng dagat. Ayan. Nakasindi na siya ng kandila. Dugay kay namong pangita. Abot-abot mi dadto oh. Abot kin mi dadto guys. So dito lang pala. Ayan. Dili gid siya makuan guys kay di siya dali makita kay gi ano siya gi sagbutan og mayo. Ana ra mo guni siya mahawanan pag inig kalag-kalag na. Daw si Lolo di na gid siya permanente matanda tungod sa kadugay na kayo kuan. Na karon kay nagkuan man siya, nag-request. Ayan. Gisindihan ni Alan og kandila guys. E si Alan nagbalatian. Public cemetery. Marami nang nakalibing dito. Daw dili na ni siya palubngan dani guys, gibawala na maglubong kay tungod sa kapuno na. Ayan. Pangamuyo ka na tay. Tapos na? Ha? Tapos na daw siyang nangamuyo guys. Paalis na mi guys. Papunta pa kami ng Medina. Sana maulian na yung ano ni Alan. Masamang pakiramdam niya guys. Hindi siya nakatrabaho kasi mayroon siyang gibati. Ano na to, magtatlong araw na. Sugod atong Saturday, Sunday, Monday karon, Monday karon. Wala siya pasok ngayon guys. Nahanap na rin namin guys. Kaya okay na.
Tana. Nagsalamin ako guys kasi yung mata ko na ano sa kuan na ano sa ining langgam-langga mananap nga pagbiyahe na mo ni ala na kunan akong mata kaya wala ko naka-helmet kaya nakasalamin ako kasi yung mata ko ay nagpula-pula. Alis na kami guys, papunta pa kami ng Medina kasi yung sahod niya lang atong Saturday hindi pa niya nakuha kaya kunin sa namin kay papunta kami ng CDO mamaya or bukas ng umaga kasi mag-graduate child sa 21 na mag-practice po sila kaya samahan ko siya guys. Ayan, pauwi na kami guys. Bonita Semene Toslok. Ayan. Dito, nakakapansyon, makabudbud. Malapit na sa dalan guys. So, guys. Malapit na siya sa highway. Lah, ano po? Dali siya ginubo. RIP. Iluwit dito sa side cut as in. Ayan. Panahog na kami guys. Ayan. Highway na yun.